Hello, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanan mga bayot. No, gitawagan ko sa kuang kapika sa ilong mga bayot. Nga padton ko sa iyang shop kay managkot ni mga bayot. Ngan siya pagdali-dali din ha kay mintras natulog pa si Karina kay og mumata si Karina mga bayot. Wa gyud lakaw mahitabo. Kay muuban po ni onya di ra ba mulakaw anang karsada. Pakugos mga bayot. So may buntag, may udto, may hapon yung tanan dira mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw sa kuang video. Daghan kay nangagay diri sa amo ang lataran mga bayot kay office man gunang nasa ibabaw mga bayot. Nami kurinti kan muna yung mga bayot pero kanay nga mo ang panimalay diri mga bayot mura mi generator kanunay kay bawog kanu sa anak mahuman mga bayot ng under construction din ha nga mall man kuno nang ila ang itukod anang amo ang ani ang amo ang atbang sa balay ba. Then park kuno pila naman ikabulan ng kondinar ning amo ang kwarto din mga bayot kay perting banha gitawon anang ilaang machine nga gibakho man siguro na. Ni may katunog og kuan tarong mga bayot gumikan anang tinguga. Nako ipakita ninyo mga bayot. Daghan kay eyebrow baligya din mga bayot pero lantaba kong eyebrow. Diva. Long lasting mga bayot. Biyaan pa mo sa inyong uyab kumpara niyo kong eyebrow oh. May kay kumabuhat-buhat og eyebrow mga bayot kay mangbuhatay ba akong puko kaniadto. Upugaran ba? Pipila ka adlaw mga bayot mauli na to ako ang brother-in-law. Dali inyo masilingan lagi mga bayot. Uy kay nga ko ang kapika sa ilong nanawag na gitawon og asa na ka. Unya kay nanawag po siya nako mga bayot pa ko ilis pa ko ligo. Di man ta ko mo dayon. Niningon man siya talam uban ta. Kay kanihin iyang asawang gopahon pud ba? Gopahon sa ila adere. Pero sa Pilipinas na ingon nagbukot-bukot ding naunga. Mo nang ando pug ko mga bayot kay aron makapanagkot mi. Kamerang duha maadto ang mabilan sa akong anak. Iya ang lola. Kayang lola naraman diri sa balay. Iya kung baana mga bayot. Kuan kanang mahadlok siya ba og madisgrasya siguro ko mo nang wa ko niya giingnan nga mo eskwela ko og driving. Akong brother-in-law magud mga bayot, kuan siya ba? Lain sila, lahi po siya prinsipyo kumpara sa ko ang bana. Kay sinon kang pag-abot na naman ang sakyanan dito sa ilaang grahianan mga bayot. Sinon kang pag-abot sa sakyanan nila nga bag-o. Miningon ko sa kong banag, I want to learn how to drive. Oh my God! Himata na ako ang binhay! What? Elbow, mommy? Do you want to touch mommy elbow? Come here. Oh, come here. Che, este. Ang ilang este dari mga bayot kanang dianhi. Ali dari. Anak ba? Saan ako pag-atuan ng himata naman niya ako ang binhi. Oh, mommy's coming. Wait for a while. Ako sa nang pagkatulog balik mga bayot. Makalarga bakatig dayon aning hilaka naman niyo. Oh, see you later na lang. Nangagata sa akong binhi mga bayot. Sa pagkatulogon sa ako ni daan mga bayot, tisir ko mularga. Kaya di ni matulog mga bayot. Di magpabilin iya ang lola. Kaya sige madigdagan-dagan, ingon man ni og baktin nga gikapon. So ako sa nang pagkatulogon daan, ay hanap ko mularga. Kay di gid pareha sa una mga bayot o ganahan ka mulakaw dayon humag ilis humag panudnod na ng mga nawong sibat dayon karon nga na anak mga bayot kanang may kag okay 30 minutes maabot og 50 minutes lagi. So see you later na lang mga bayot. Ako lang bang binhi ng ilisan nga alingasa kayo? Isn't she? I love Sikihor. Say hi, Sikihor. Look more? Say hi? Movie. Okay. You say hi, Sikihor. Look, movie! You say hi, Sikihor. Sa? Look, movie! Wait for a while. We need to change your clothes after you watch movie, okay? Okay? Turn it back. Ito isang adlaw mga bayot. Huwag gini siya ilis. Di magpailis sa iya ang lola o sa iya ang papa.
Dili ra siya magpailis sa iya ang gwapang mami. Mami beautiful lang ga. Papa gwapo? No guapa. No gwapa mami? Mami gwapa? Ha? Uwa, Daddy. Tati go outside after come home. Go, Daddy. No. Okay. Sleep. No sleep. We go Tati. You together Tati play with your Barbie. Bawo lang yun ng anak ka. Suotan ako siya. og- Mommy, go, Daddy. Yes, you will use this one. So, rito sa ngalan na ni sa ila ang mga bayot, pero ang tawag na kuan ni murag stocking ba? Suotan ako siya stocking kay. Hey. No good, Mommy. No good. Sorry na. Kay tugnaw diri. Bisa gingnan ko sa akong anak og no good, mommy, no good. It's good. Say hi with them. Hi. Natulog ni siya mga bayot alas 4 sa buntag. Himata na karong alas 2. Mag alas 3 na. Nagyusahay ng whole day gini siyang matulog. Whole night po siyang gamata. Bali man iyang adlaw. Bawg asa po ning planetahag di kaning bataa puro buyag. But who is that? Pain. No good, Mommy. No good. So we not. Met vrouwen heeft ha. Pain? I come here. Pain. Sorry. Gaya kini yung buhok ay naingon og buhok sa nating kabayo. You see kabayo. Nak you see kabayo. Nabot na iya ang apuhan gikan sa basar. Marang padulaon sa nako silang duha. Kay maghikay ko sa akong paniudto mga bayot. Bye-bye na. Bye-bye. Ganga! Niște Da. ce No morning? What is that? Nabot iya apuhan. Gigakos. Yes, that's yours. Yang gigakos ang pinalit siya apuhan. O gidala pa dulong sa. Where did you put that one at? What do you want to say? Come here, look at mommy now. Wow, it's yummy. Ano? Ganga, look at the. Oh, I gave you another one. Look at the. Bye-bye. See you soon. See it again. Say bye bye. See you soon. Bye-bye. See you soon. Wave your hands. Pagkatulog sa kumbinhi mga bayot, hinahinay na ako nigtikang niya ko ang mga kapaahan diri o kalapalapahan diri kay maadto na ko sa tindahan sa kuang kapikas sa ilong. Yes mga bayot, gisuotin ako ning sapatos ni Mr. Ben nga iya ang gipahulman ako. Bitaw-bitaw ay. Dolo ko sa tindahan sa kuang kapikas sa ilong mga bayot og sa dihang tarang naabot na din mi dinhi sa simbahan mga bayot. Baong daghan kang tawo karong mga panahon na diri mga bayot minsulod din mi dritso kay nanagkot mi diri dritso dayon nagpaugbok mi og kandila.
Yes mga bayot, kay kani ako ang kapika sa ilong mga bayot, basta kaming duha mag-uban lagi diretso wag gyud siya hapit-hapit ung sa ilang taon anang kadaplinan. Naday mi sa karon diri sa simbahan mga bayot, manang daghan kayong tawo. Ang ubang mga gulang-gulang na mga bayot, ilag yung sunod tong kanhing mga patakaran ba nga magpandong-pandong sa ulo. While nagpainit ko ning kadaplinan mga bayot, akong gisugo ko ang kapika sa ilong nga picture ko. Kay feel na ako karong adlaw murag gwapa-gwapa ang inyong silingan. Maharag murag budha og nawong basta kay gwapa ko para sa kong kaugalingon. Maria Jose mga bayot, gingnan ako magpa-picture ko hinuong givideohan ning silingan aning simbahan. Napaday na maligya karon mga bayot, sobra-sobra pa ni atong Holy Week. Pastilan mga bayot, galantaw-lantaw ko aning kakilidan kaniadto akong nakita diri or ang ilang gipang display. Mga sanina karon mga bulak na sa bumbil. Feel ako mga bayot, ug naa palay bunot dinhi, apil sigurong bunot diri gi-display ba. Kay hasta gani tigri-tigri gipang display ng karaplinan. Hawan kayo diri ang karsada mga bayot o ang dalan paingon sa langit charot. Kay feel nako ang mga tawo karon nangatulog or nangadto sa Pikas City mga bayot kay nag-relax. Paglantaw nako dinhi sa pultahan sa tindahan sa ako ang kapika sa ilong. Mao gyud ay bungad sa akong mata ning ako ang kaluha dire. Mga bayot ako ipakita ninyo. Patsada kayo ang ako ang nakita karon Naay sandayong diri sa akong bana. Red na red. Lupig pay. Nakakaon og bot-bot ning kulura. Dira ko mga bayot og mapil kog paninda diri sa akong bana murag ako'y una mahalin kaysa sa iyong tinda. Charot. Mga bayot bisag mo nang utana. Og pilay presyo ani kaning presyohan ning sandayon nga mga bayot og sigon pa sa kuang kapika sa ilong $400 ko no ni. This one my love. $30. This one. $25. This one. $25. How about this one? $100. This one. $25. Where is the good quality expensive? This one also? Akuspa mangani niyo. This is the style? Napaday na siya oy puro magtakuri mga bayot o nga itaklob. How about this one? This one. The shower. 100, 200. How about the zinc? $60. This one. This one. Sulod karton. This one, $60. $30. $30. How about this one? Ora, Ese. $60. All the item here is $30. So this 60, this 40. Different. How about this one, mga butay? Huh? This one. We call that one in Philippine butay. It's potaya. Potaya $5. $5. This one. The cake. It's $10, $30, $2. Ilang klase? Moro to. Manguli nami. Bitaw, karon day mga bayot ang mga shop dinhi sa mo ang gagian close kay Holy Week. Dayon, gi-close pud sa kuwang kapika sa ilong ang iyang shop kay malisod pug mag-inusara siya tungko dito buhay mga customer. Useless lang gihapon lang yang pag pungko-pungko. Magubala na iya ang sampot. So doon lami sa mong panimalay mga bayot. Kaning ako ang kauban diri murag turbo ng baba karon na gipaaso. Mura na ba na siya og ano? Gikan tambong og kasal. O bunyag bagha.